barangay. Nanapoy giabot nga ayuda ba? Ha? No, ako kay ngisi pa ba mo? Para ba ko na maahubay eh. Na-late ko ba? Happy birthday day ka Ma'am Benigna Tagaan nga mo'y naghatod sa ayuda diri mga barangay. Abi nako og gikan sa DSWD. Ma'am Benigna, salamat. O, na diri mga barangay o. Ako dako na ba niya karton no? O, di ba? O, di ba? Unsa man ni? Porong pakis bagikan gawas. O, di ba? Pili na ako parang mga tinapag isulod ani ba? Alamin natin mga kabarangay kung anong laman ng karton na ito na ibinigay sa ating listener na nag-celebrate ng kanyang birthday na parang ayuda mula sa Department of Social Welfare and Development mula sa Tagaan Family. Ma'am Benigna, salamat po. At sana ay marami pang mag-birthday na ganito para makita natin kung anong laman ito mga kabarangay. Bami. Oh, isang napakasarap na bami. At meron ding mga ice cream. Okay. Init man. Init siglaya sa lutan. Adili ni ice cream. Adili ni ice cream. Adili ni mga barangay. Ito na, wala na yun. Oh, di ako na ni. Alak ta. Oh, napagid oh. Okay. Ay, plato! Plato. Uy, init pa oh. Ano yun, napaisa ka ice cream oh? Napaisa ka ice cream. Okay. First time ba, ice cream nga init? Oh, ice cream nga init. Oh. Naday ko juice. Kani. Kinsa birthday? Ma'am Benigna Tagaan. Happy birthday. Happy birthday, kitagaan yun eh. Tagaan with me o Bami. Tagaan. Atong abrihan ang Bami mga kabarangay. Every. Brought to you by Barangay FM. Sama next deal? Delay po. Wala next deal. Listener nga nalipay sa akong mga tuluman nun. Oo. Ato mga kuandihan, nalipay pa niya. Basta gusto mo sabay sa uso. Oo. Di lang, puro na mo pag-grade. Hatag-hatag. Bami! Kalami sa Bami yun. Oh, kani. Uy, 4 seasons pare. 4 seasons? Saan niya? 4 seasons? 4 seasons of loneliness. Saan? Kani mga humba-humba siguro na iba. Sigurado na gini. Bebe. Oh, 4 seasons ka ba nang kayo? 4 season ba? Utan. Uy, kana isa ha. Kanon. Kanipod. Kanon gyapon. Kanon mo na. Kanon gyapon. Abo dili kay gisilopin man. Gisilopin man. Sabaw nga makatagbaw. Bebe. Toto. Tanaw nato mga kabarangay. Uy, kano? Uy, kinilaw! Ay, alak ka! Kinilaw ba? Nothing but a party. Gutom na. Marama ko na mahaw ba? Happy birthday, Ma'am Benigna! Happy birthday! Thank you so much! So, mga onami! Mga onami kabarangay, thank you so much! Di makakao si Papat no, si Papat Chabs. Sige, ako bito siyang gigna nga mani sila diri. Kain na. Nakaon na ta. Okay na. Butang na. Oy, nagunsa mo diya? Yes! Ayun sa. Salamat sa mga donor, sa mga donasyon. Thank you. Thank you. Nagmalipayon ang mga indigent. Magpadala gali mo pagkaon Sabado ha para humidagan kabahin. Sabado or holiday.